ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ania na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Mga deboto, dagsa sa kapistahan ni Senyor Santo Niño sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague sa Davao City. Fluvial procession ug street dancing, malampuson ug mabulokong gipahigayon alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño sa General Santos City. Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands gipailawom sa signal number 1 tungod sa epekto sa bagyong Ada. Samtang grade 12 student gitabangan og kulata sa grupo sa mga batan-on sa Cagayan de Oro City. Insidente ang nakuhaan og video. Senator Migs Zubiri midumili pagkomento sa giingong plano nga pagpasaka og impeachment complaints batok kang PBBM og VP Sara Duterte. Ug 79 ka mga bag-ong pusa nga pawikan gibuhian sa baybayon sa Kalamansig, Sultan Kudarat. TV ang GMA Regional TV, One Mindanao.